Okay, welcome ang tanan sa ngalan sa Ginoo atong pagpakan atong buhing nga Dios. O atong welcome ang bisita nato karon bag-o. Tapat ni Diconis Doricel atong i-welcome. Salamat sa iyang pagbalik o nabo siya tapat. Anak niya Dicon. Igagaw din. Okay na ba lain? No, na anak naman noon. Di pa man ninyo, no? Alaan naman noon ninyo. Okay, so napapailanin nga bago na itong bisita. As likod. Okay, so itong i-welcome si Dong Jimwell nasa likod. Atong pagpaka na itong buhay na boss. Salamat no, Dong Jimwell. Nakakuyog siya sa ato ang camp. Okay, napapailanin? Wala na? Daan. Atong i-welcome ang tanang daan. Palakpakan na ito ang Diyos. Kaya nakalahutay ta. Okay, ato ta sa minsay karon sa Roma chapter 12 verse 1 and 2. O magamuyo na ta. Dalaygon o panigumao na mga Diyos. Pagkapakaon na sab kami sa Espiritu ng bahin. O ang imong pulong maugi amo ang kinabuhi pagkaon sa among kalag. Busa pakana kami karon, buska among espirituhanong bahin, pinagi sa imong gaon sa imong pulong. Ug dawata kining pangamuyo sa imong ubos nga lagad, ikaw ang Dios pakiginabi, kay tinubdan kas kaalam, ug kanimo kami nagsalig, ug ang kaalam nga imong ipadagaya karon, maghatag kini og kausaban sa among kinabuhi hangtod sa imong pagbalik o Dios. Dalaygon ka, gamitan kini karon nga mao nga oras ug imong alagad. In Jesus Christ we pray. Amen. Okay, so ato ang topic karon ato sa ato ang ipakita na. Tulog ka pamaagi kung saan nato pag kinabuhi nga makapahimuot tas Ginoo. Okay? Dili tanang kinabuhi makapahimuot sa Ginoo. Amen ba igsoon? Naara gyud kinabuhi nga mao ra gyud kahimutan sa Ginoo. So muna mag-amping ta sa atong pagkinabuhi kay basig nagtuo ta nga atong tanang pagkinabuhi mahimuot ang Ginoo, pero dili tanan. Ipila lang siguro sa atong kinabuhi nga nahimuot ang Ginoo. Kalabanan sa atong pagkinabuhi naglagot o wala ka kahimuti sa Ginoo. Okay, so ato ta sa Roma 12 verse 1 and 2. Kining Roma 12 verse 1 and 2, matod pa rin serves as the bridge in the Bible between Christian doctrine and daily practice. Kung sa Bisaya pa may igsoon, kining Roma 12 versikulo 1 abot sa 2, nagsilbi ni siya nga taytayan sa atong nakatunan o sa atong pagkinabuhi. Ato ipakita dahil ang ato prince. So, tanong prince no? Ito katong naay kuan pangalan. Kada. Muna ang Roma chapter 12 verse 1 and 2. Ang atong nakatunan inahanglan nga mulabang ta ng bridge para magkinabuhi ta. So kining Roma chapter 12 verse 1 and 2 mo na say taytayan nga kung imo nang isalikway nga bersikulo dili ka mag kinabuhi nga kahimutan sa Ginoo. Kung brakas nakatunan. So daghan karon Kristohanon nga kung bras nahibaluan, kung bras kahibalo, kung bras nakakak-on pero wala mabuhat niya. Wala maikinabuhi niya. Kaya nga naman, wala niya ni gisabot o gisalikway siguro niya ni 12, Roma 12, 1 o 2. Unsa ba gingon sa Roma 12, 1 o 2 at basahon sa Bisaya? Busa may suon, tungod sa dakong kalipay, ang kaluoy nga ipakita sa Dios kanato, hangyoon kamo sa pagtugyan sa iyong kaugalingon, ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan o pagkapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Verse 2. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahona. Ipabag-o hinon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaangis pagbago sa inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o pagkapahimuot kaniya. Di ba? So kaning bersikulo taytayan gyud. So dili lang ta kutob sa nakakat-on ta igsoon. Daghan kayo rong gusto ko dibati. Daghan kay kaibaluan sa Biblia pero ang kinabuhi hiwi
ang kinabuhi, wala na angay. Maayo kay bersikulo, pero palahubo. Kusog kayo nga muhukom sa ubang mga simbahan, pero nagsugal, kabalong muwali, pero tipon muwali, maghubog, mag-inom, di ba? Kana ba maoy insaktong giingon diri sa Roma 12? No, iyon sa diri nga atong ipakita in siya hangyon kamo sa pagtugyan sa iyong kagalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan. Balaan igsuon, bulikay ka sa mga buhat nga di kalimutan sa Ginoo. So, makalabang lang ka nining taytayan o magkinabuhi ka nga uyon sa Ginoo. Kung imo ni siyang katunan karon. Natay tulo ka i-share karon unsa ato ang makatunan. Okay, before ka na. Transformation sa ta. Kini man kung kabaguhan may igsuon, dili ni makita lang sa gawas. Dili lang kay sa gawas ni magsugod. Kung dili sa sulod. Atong tanaw na, transformation is an inside-out process that happens by the renewing of your mind. Okay? Ang pasabot ka na may igsoon nga ang kabaguhan sa tao, magsugod yun na sulod. Eh, bisang usaon ni mo pakita sa gawas nga kunuhay apti ka, masilimbahon ka, tigatin ka sa tanan nga activities pang Ginoo, muampo ka, dili na igo nga diha ka kutob. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa sulod. Pag ang sa sulod nato, kusog gihapon ta magdumot, pero kusog kang muampo, makita sa gawas, mga tao makakita nimo ay nampuon ka, masilimbahon ka, pero sa sulod kusog kay mo dumot. Sa kasing-kasing kusog kay masina. Ang giingon sa transformation is an inside out process. Gikan sa sulod pa-out. Kumbaga, kung unsay na sa imong sulod, imo nang ipakita sa gawas. Kita kay usahay mamakak man ta, unsay na sulod. Paasip mata nga wala ta diri sa gawas. No? Bisag na tay pagdumot, pero magpaasip man ta sa gawas nga kuan. Tagad yun, tagad. Pero ang tinuod diri sa sulod, gadumot yan. Di ba? Ang transformation, dili na inanay suod. Ang kabakuhan, ipangayo sa Ginoo, dili na nga maayo ratas gawas, pero sulod. Dunot. Kay, basta may sama tatong isaway ni Jesus. Nga ang mga parisyo, mga pari, mga parisyo isaway ni Jesus. Maayo ramos mga sa gawas, pero sa sulod, mura mo glungon. Sa sulod, puros bukog. Walay unod. Sa gawas, pansyon, nindot kayo pintal, di ba? So dapat magkastuhanon, jadi si dilitay nana, no? Nga ang transformation nato sa gawas lang, pero sa sulod wala di ay. Kung wala na simbahan, balik rang gyapon tas kalibutan. Temporang Domingo, bubutan, pero sa laing adlaw, tuwa na putos kahilayan. Dili inana ang transformation igsoon. Renewing of your mind. This requires replacing worldly thoughts with God's truth. Okay? Ato daw, ang atong huna-huna, para may kabaguhan yun ta, ato daw pulihan na o mga kamatuoran nga gikan sa pulong sa Diyos. Kaya kita, sa atong pagkaibog so ni kalibutan nagsalod tas mga tinuuhan ba, mga mindset sa atong mga katigulangan nga sukuhay sa pulong sa Diyos. So muna nga, lisod yun ang pagbangko kung wala ang pulong sa Ginoo. Kaya kung mubasi rakas katigulangan ng mga tinuhan, katigulangan ng mga style sa pagsimba, wag yung kay kabaguhan. Kaya nga naman, ang mga katigulangan, sakti na, musimba mo, basta ayaw. Sakti na, simba mo diya, basta ayaw lang yung biyahe ang mga bisyo. Ayaw lang biyahe ang mga revolto, ang mga kalarawan. Diba? So wala yung kabaguhan. Pero kaning transformation, gihismutan sa pulong sa Diyos, o muni ang gusto sa Diyos, mao nga, magparinyo ta sa itong huna-huna. Magpabago ba? Baguhon ato huna-huna. Pinaagi sa huna-huna sa mga kamaturan. Primarily through reading and meditating on Scripture. Magbago lang daw ang itong huna-huna kung kita himasa sa pulong sa Diyos o namalandong sa pulong sa Diyos. Dili magkakabasa, minaw kagwali, namalandong kaswali, pabago ka. Pero kung ikaw lang kang namati,
pero wala niyong pumalandungi, wala po nagkinabuhi, wala. Wala kaya po transformation. Tulo ka pamagi. Una, nga pamagi para mahimutan itong kinabuhi sa Ginoo, we surrender our bodies. Sa 12 verse 1, okay, 12 verse 1. Hangyon kamo sa pagtugyan sa iyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang atong kaugalingon daw itugyan, surrender atong itugyan. Okay? Usa man ning surrender sa pasabot ani sa espirituhanon. In spirituality and relationships, yielding to a higher power, voluntarily giving up personal will to submit to a higher power or spiritual teaching. So, pasabot ay aning surrender ang atong tibuok lawas. Mauni ay nga doon natay giyugbuan nga gamhanan. Ang pag-surrender ni yugbo ka sa labing gamhanan nga mao atong buhi nga Dios. Okay? Voluntary. Wala ka pugsa sa pag-surrender. Voluntary. Abi nimo mga kajadisi, dili niya to mapugos ang usa ka tawo sa pag-surrender. Kami mga pastor, igo lang ginagwali. Pero kung mag-isgot ng surrender, kamo gid na ang voluntary nga mo surrender. Kaya bisag usaha na magwali diri, kung dili mo surrender sa Ginoo, wala gyud na epekto. Naa sa inyo ang desisyon kay ang pag-surrender igsoon individual ni. Dili ni kayo at member ko des Presbyterian, surrender na ning tanan oy. Dili oy. Api kay na pailalom ka sa Presbyterian sa born again, surrender na yung kinabuhi. No, dili tanan nga nagpailalom sa born again, surrender ang ilang kinabuhi. Doon na po nagpailalom sa born again nga still makikaway gyud sa Ginoo pinagis pag kinabuhi nga mao. Ang pag-surrender atong tanawon ang picture sa surrender. Sayod ta nga mao gini ang picture sa surrender. Tanawa? Kung mo surrender gani ka, pasabot ana kung sa sundalo pa na di nakamuhikap si mong armas. Imong ipataas imong kamot. Kung mahimo imong iit sa imong armas, aron pagpakita nga ni surrender ka. Pasabot nga imong buhian ang imong gisaligan. Mo nay puno nga surrender. Buhian imo ang imong gisaligan. Uy isa ka surrender ka sa imong kabangga. Okay? Light picture dahil. Tanawa, para ma-picture out yung usa ng surrender. Isa ang kamot, walay armas, wala gisaligan na. Pag-surrender. Ikatulong. Marang yapon. Ano? Ang sa may pasabutan ni, ang pag-surrender ay mga igsuon, mao ang pagbuhi sa mga butang nga dili kay mutan sa Ginoo. Buhi ang mga butang nga dili kay mutan sa Ginoo. Kung tinuod ka nag-surrender sa Ginoo. Kay kung di ka mo surrender sa Ginoo, imo lang gihapong kuptan ang kinabuhi nga di kay mutan niya, posilon ka. Sa espiritual, patay ang imong pag-alagad. Walay kinabuhi ang imong pag-alagad kung di ka mo surrender sa Ginoo. Bisan pag-abot kag 50 ka tuig nimong sinerbisyo sa pag-alagad sa Ginoo pero without surrender sa tibuok nga pagkinabuhi nga dili mahimutan, wa nimo gi-surrender ang tanan. Mga tinuhan nga di mahimutan, wa pagyapon nimo gi-surrender. Mga lilihi, unsa pa tong mga wala sa Biblia nga mga patuto, wa nimo gi-surrender. Do you think na mahimuot ang Ginoo? Dili. Kaya ang gusto sa Ginoo pasurinderon gyud ta. Okay? So, unsa to number 1? Balik tas number 1. Para hindi. Proceed tas number. Kana, we surrender our bodies. Ato kaugalingon ato nang surrender igsoon. Okay. Naay meaning dia A, surrendering your body means presenting yourselves as a living sacrifice. Unsa man guro nato pag-surrender sa Ginoo? As a living sacrifice, buhi. Sa una mga kaisunan, kung maghalad sila o mananap para sa ilang sala, pat yun. Muna sa sacrifice sa una. Pat yun ang maong karnero. Muna sila sakripisyo. Pero karon buhi, dapat buhi ka sakripisyo. Living sacrifice. Dili patay ang iyong pagsimba ba? Pag di ka mo submit, patay ang iyong pagsimba.
Pero kung mo-surrender ka, buhi ang imong pagsimba. Oh. Daghang Kristohanon nga patay ang worship. Patay lang pagsimba. Ano man, dili surrender ang ilang kinabuhi. Ang makapabuhi ra gyud, living sacrifice ba ang pag-surrender. It means aligning your daily habits. Ang sabihin nagpasabot daw igsuon nga imong iuyon ang imong mga habit kada adlaw. Usa may habit ato kada adlaw. Sama ang pagpanulti, speech. Ang pag-surrender sa Ginoo sa atong pulong mahiuyon sa iya pong kabubuton. Dili kay kada adlaw na puno kag pamalikas. Do you think na nauyon ang imong pulong sa Ginoo? Wala. Pasabutan na wa ka mo surrender sa imong pinulungan. Kusog kang mawalikas. Wala ka nag-surrender sa atubangan sa Ginoo. And maunay makaingon nga gubot kayo ang imong kinabuhi ug pamilya kay naa kay pinulungan nga wa ma-surrender sa Ginoo. Amen. Kung mo surrender sa imong pinulungan, wala nimo ang imuhang pagpamalikas. Panunglo. Unsa pa? Ang actions. Dili lang sa pulong imong isurrender sa Ginoo ang imo pong mga buhat. Kay basi kusog pagkang manugal, kusog pagkang muskater, kusog pagkang mukupot sa mga sigarilyo, inom. No, ang papa na surrender pero ang kamot wala pa. Ang giingon diha, we surrender our bodies. Ano sa mga bodies? Tanang parties imong lawas. Baba, dalunggan, ulo, kamot, tiil. I-surrender sa Ginoo. Oh, actions with a higher power rather than conforming to worldly. Kalapanan na to, pipila lang atong na-surrender sa itong lawas sa Ginoo. Siguro, ang dali na itong ma-surrender sa Ginoo, kinirag yung ato ang pagkinigtiil. Kaya kusog manibantog simbahan. Oh, surrender. Pero ang problema kung kusog kong wadto simbahan, pagkahuman pong simba, kusog kong wadto tarian. Wala kahapon ma-surrender. Ni surrender at Domingo, pagkalun ni surrender na po sa demonyo. Igsuhon ko diya sa Ginoo, dapat daily habits ang pag-surrender. Dili pwede nga surrender lang kag Domingo, Merkulis, timpong simba, butan kayo, adtong simbahan, wagi absent. Pero sa laing adlaw, tuwapos buhat sa kahilayan ni surrender. Buhat nga kahimutan ni Satanas, tuwa ka nag-surrender. Dili ka makabaton o peaceful nga kinabuhi kung inana ang imong pagkinabuhi. Okay, ato tas letter B. Usahan pag-surrender sa tuwang body. In spirituality and relationships. Mao naman ito ganyan, no? Okay, mao na ito tayo. Padayon. Okay, letter A. Separation from the world involves more than keeping our distance from sinful practices. It means staying close to God. Ang pag-surrender ay kaduha natong pag-surrender sa Ginoo. Pamaagi nga kapayot ang kinabuhi sa Ginoo kining we separate from the world. Kana bang mo likay ta sa kalibutanon. Okay, nasa chapter 12 verse 2a. Unsa may gingon sa 2a? Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahona. O dili ta pwedeng magpahiuyon sa kalibutanon. O ang meaning niya, separation from the world involves more than keeping our distance from sinful practices. Pasabot igsuon nga kanining pag-separate para pag-distansya sa kalibutanon, imo ginang i-maintain. I-maintinar gina nimo nga dili lang mo surrender mo palayo kas kalibutan sa timpong wala pista. Pero mapista na padoon na po kas kalibutan. No, diliin ana ang separate. Kung separation ang pasabot ni sa Roma chapter 12, kada adlaw mo separate ka, mo distance ka. Isod kayong buhaton. Pero kung mabuhat ni mo, malipayon ang imong Kristohanong kinabuhi. Ang dili lang yun di mo makapalipay, kanira yung dali kita matintal
panahon na gyud nga magpadulong na gyud na ay mga kalingawan. Dinha na gyud mo gimok-gimok ang imuhang lawas nun nga mga panginahanglan nga murag nag-decide sa sus irti na may ginila mo sayo. Ipog yung ko anang pagsayo-sayo nilang satsa. Ako una-una lang, yung isatsa sa una yun. Antong mas pailihan, ako kayo lugar. Pero gano'n, na yung lugar ng pailihan. Unta, inana, mindset nga, wala yung lugar ni mga pailihan. Karon, staying close to God. Kanang pagsiparit ni mo sa libutan. Dili yun bahin mo igsuon, nga makasiparit ka sa kalibutan kung dili ka close sa Ginoo. Kanto na yung mo close sa Ginoo, mo'y makapalayo sa kalibutan. Pero kung dili ka close sa Ginoo, saan mo paglayo sa kalibutan kung dili ka close sa Ginoo? Dili ka hinimbahon, dili pa katigbasa, di po katigampo, dili po katigapil sa mga tigong. Kung saan mo paglayo sa kalibutan, doon yung ka sa kalibutan. Doon kayo sa kalibutan. No? Paday-day, B. Asa mo itong B, anak? Nawala ang pin eh. Hanara ang pin. Asa ang pin? Kana katong pin. Para itong pin eh. Naro to. Kanara. Nganong importante daw na ipangutan na, nganong importante nga mo layo ta sa kalibutan? Ang ano importante? Aron nga mahimo ka being an effective witness. Epektibo ang imong kinabuhi nga musangyaw sa mga tao. Sample, amahan ka, nakay dagang anak. Ang imong kinabuhi nga pagkamahan, nagpuyo sa mga bisyo kahilayan. Doon musangyaw kasi mong anak, ayaw pagbinuwag. Do you think ay epektibo ka? Dili oy. Mahimo lang kang epektibo nga musangyaw sa imong mga anak kung ikaw mismo wala ka nagbuhat. Remaining distinct allows believers to function as a light in society. Nagpasabot mga isuon nga kung musiparita sa kalibutan, dili ta mo sabay sa urog sa kalibutan, ang imong pagkahayag kay gitawag matag light, amen? Ang ato ng pagkahayag mupanaag yung pag-ayo sa uban nga nangitngitan. Amen? Buot pasabot nga masugaan tong mga nangitngitan ng mga tao. Ang imong kahayag magpanaag na ito kanila. Karon, nag-practice ka sa ngit-ngit. Unya, musangyaw po kas mga tao nga nas ngit-ngit. Usaw mo na pagpanaag. Usaw mo niya pagkakabig. Muingon raman to. Sas ko, sayaw-sangyaw. Gusto pa gani mo tabag ko. Gusto ba mo inom? Dili yung ka-epektibo. Kaya ang kahayag, nagibutang sa Ginoo, para mahimutang light nga magbanaag yun, mag-shine yun ang iyong pagkahayag, kanang milikay kami separate ka sa worldly. Ato tas ika, palayday, C. Kana, we are called to separate from the world by refusing to have fellowship with those who practice a way of life from which we have been delivered. Kita, mga kaisunan, gitawag ta sa Ginoo para mulayo ta sa kalibutanong mga buhat. Mulayo ta sa mga buhat nga di kay mutan sa Ginoo. Kadto ba mga buhat nga gideliver na sa Ginoo, giluwas na ta diha. Ayaw na to og balik-baliki. Imbis gi-deliver na ka diha, gitagaan na kagawasan diha. Uy, mosulod gyud sa dito para magalong na pod. Daghang makasbuan nga nakaron, gitagaan na kagawasan sa bisyo. Uy, pag abot sa problema, ibalik na pagsalom sa bisyo. Na priso na po. Diliin ana ang siparit. Kung tinuod kang nagsiparit sa kalibutanon, dili ka magpagalong pagbalik. Dili ka magpagalong pagbalik. Para na. Okay. Kani, nganong importante ang pagsiparit sa kalibutan? Dili lang nga mahimo kang light, effective kay mong pagpanangyaw. Kanang una, preserving holiness. Engaging too closely with worldly system can dull your conscience. Pasabot igsuon nga importante gid kayo nga musiparit sa kalibutan kay kung dili ka musiparit sa kalibutan, usahay paghuna-huna ta na sunod sa tunguna-una nga insakto ra ta sa ato ang gihimo. That's why gitawag na siya dull.
Lain na imong panguna-una. Imbis sayop, himuon imong sakto. Ang sakto, himuon imong sayop. Dan, dili na mao ang imong una-una. Pero, kung musiparit ka sa kalibutan, ma-preserve nimo ang pagkabalaan. O kanang pagkabalaan, kung ma-preserve nato na mga kaisunan, mo na'y makapatinaw sa atong una-una. Nga masabtan yun mo kung sa'y maayo o kung sa pwede maayo. Ang application nimo, kung nasabtan nimo maayo mani buhaton, gibuhat nimo. Pero kung dili ka separate sa kalibutan, bisan pag masabtan nimo maayo ni buhaton, pero di gyud ka kabuhat. Mas buhaton Ginoo nimo ang dili maayo. Musamot hinuong ka kadaot. Kaya nga naman, wala dahil ka ni separate sa kalibutan. Ikatulong ang buhaton para kimutan ta sa Ginoo. We submit to God's will. Sa 12 verse 2. Usabmitan tas kabubuton sa Ginoo sa diri. Ipabag-o Ginoo sa Dios ang inyong kaugalingon. Pinangis pagpag-o sa inyong panghuna-una. Aron masayran niyo kabubuton sa Dios unsay mayo hingpit o makapahimuot kaniya. We submit to God's will. Why it matters? Nganong kinahanglan yung kinikayo? In spiritual traditions such as Christianity, submission to God is considered a source of spiritual strength. Matod pa igsuon, kini din pagsabita ko sa kulong pagsabitar gani. Pagsugot o pagtugyan. Okay, mao na mga meaning pagsugot o pagtugyan. Mao di ay ni ang maka-lik-on nimo. O kuno niya makalikon nato. Kung saan yung gingon? Considered source of spiritual strength. Kung dili na ita mo submit sa Ginoo, di ta mo sugot sa iyang mga pulong, mao ni ang makahuyang sa imong pagtuo. Ya panahon nga tintalon ka, dali dayon ka mahilo. So dili likon. Iyon ang James 4:7. Submit yourselves then to God, resist the devil, and he will flee from you. Tanawa ang bersikulo nga magpasinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mukaratil siya dalagan. Naabay nakapalalagan diri sa yawa or ang yawa perti dalagan paingon nimo. Ang pakaratil og dalagan sa yawa mao ang pag-submit nimo sa Ginoo. Pero sa panahon kay nga dili ta mo submit sa Ginoo maisuon, perti pong dalagan ang yawa paingon nato. Dili ra ka. Musabit ka sa Ginoo, mo dalagan ang yawa palayo. O di ka musabit sa Ginoo, mo dalagan ang yawa paduol nimo. Mas nindot yung pilihan tong musabit ka sa Ginoo para madalagan ang yawa palayo nimo. Mao di isuon nga ang yawa pagsigre yung sunod-sunod nato. Mao dili pa kakabuhi sa mga pamalikas, sa mga buhat nga dili kay mutan. Magsige pagyapon kag buhat, imo mga tinuhan, magsige pagyapon kag buhat na naman. Kay wa daw kuno taana mo submit sa will sa Ginoo. Okay, actively surrendering to God is the foundation for overcoming temptation and finding inner peace. Mo ni pinakanindot. Kung aktibo daw ta nga mo surrender sa Ginoo pinagi sa pagsubmit, unsay may tabo nato? Mao daw nay lik-on nga pundasyon nga di ka matintal o dili ka mapugang sa tentasyon. Dili ra kutob diha. Di makapot po nimo ang gitawag og inner peace. Kalinaw sa sulod. Bisan nagkagulyang na mo gawas, pamilya nimo nagkalanrakas na, ala gubot na kayo. Pero ang tao nga nagsapit sa Ginoo sa sulod niya naagyapoy peace. Nagyapoy kalinaw. Kay magdubli na unya imong kasamo. Kung samong kamos gawas, pamilya, pati pagbubuta, unya wa pagyug ka ni sapit sa Ginoo, gubot pag imong sulod. Mawad na ka sa paglaw, maghigog ka. Kay gubot sa gawas, gubot po sa sulod. Bahalang magagubot sa gawas may suon, basta sa sulod linaw na lang. Amen? O, kinsa pamilya ron ang kagubot. Timuha ang may kalinaw kas kasing-kasing kay
Kung dili ka magtinguha nga may kalinaw kas kasing-kasing sa dili madugay, ikaw po'y mag-ulos kagubot sa iyong pamilya. Ikaw po'y mag-una-una. Kung dili ka makasubmit sa Ginoo. Okay, padayon na. Ultimately, submitting to God is seen as a way to find peace. Mao gini pinakanindot. Kaya kinsa man kay wala nang ita diri kalinaw. Pero makabaton lang daw tao tinudanay nga kalinaw kung ni-submit ta sa Ginoo. Unsa pa? Makabot mo nimo ang purpose nga nang matawo ka. Naay mga tao ron wa kabalo unsay purpose ngano nga tao ta ni kalibutan. Wala kay balo. Kaingon sila nga ang pagkatao ni kalibutan modyaka ra pag magtubo ka, ala video kita na disco tanang kahilayan lingaw-lingaw. Tada mga binuang nagtuo sila inana ang purpose sa kinabuhi. Pero ang purpose sa kinabuhi nga nga tao ta aron ta mag-alagad sa Ginoo. Nya, kana spiritual growth. Kung musabmitar po ta sa Ginoo, mutubo ang atong Kristohanong kinabuhi. Okay? Isod kayo nga, wa ta musabmitar sa Ginoo 20 ka tuig. 20 na katuig, nagkatubo ang tuig sa pag-alagad, pero ang tinubuan sa Kristohanong nagkaus-us. Bang! Ang tuig nagkataas, tuig sa pag-alagad. Pero ang tinubuan sa Kristohanong nagkaubos, nagkabata. Ngano nagkabata man? Mawalihan, mangluod. Awa na, nagkabata na. Kaya ang bata, lukuran, hilak na yun. Basig na niya, no? Dugay ng alagad, kanya, pagwalihan, nagkaluod man noon, nagkabata. Transforming one's character to be more obedient and selfless. No? Try na last. Okay. Para sa summary, para sa'yo na nato pag-recap sa itong una-una. Muna ang kinatibuk ang mensahe karon. Para makapahimuot atong kinabuhi tubangan sa Ginoo, una na itong kuhaton, we surrender. Kaduha, we separate. Ikatulo, we submit. Kung imo nang makatunan, ay taya na para sa imong pagkinabuhi. Kaning Romans 12 serves as bridge taytayan. Pag di mo ni makatunan, or kung nakatunan lang, utog ra kaskaton, pero wag ka mo labang ani nga bridge, wag ka nagkinabuhi. Dili gyapon ta makapahimuot sa Ginoo. Kung di ta makapahimuot sa Ginoo, wag kay kalinaw. Kung mag-uol ang Ginoo, magulanon po ka. Kung nasuko ang Ginoo tungod sa imong kinabuhi, masukanon po ka. Mo-reflect ang kinabuhi kung sa'y ibati sa Ginoo, ihat nimo. Munang amping ta mga igsoon. God bless ang Ginoo, magapanalangin, magasilyo sa inyong sa karon.